Nakatala ang lalawigan sa Subo ug 8 ka mga kaso sa leptospirosis sulod lang niining buwan sa Agosto. Diin wala pay tuig nga masuso ang apil sa natakbuyan. Samtang kaso sa dengue padayong gi-monitor sa Integrated Provincial Health Office. Sayran tang detalye sa report ni Alan Domingo. Padayon ang pahimangno sa mga eksperto sa panglawas nga magmatngon sa mga balatian nga posibleng motakboy subay sa nasinating pag-uwan-uwan lakip na nini ang dengue o leptospirosis. Ang Integrated Provincial Health Office nakatala og 37 ka kaso sa leptospirosis ukad niadtong buwan sa Enero, diin 8 nini ang buwan sa Agosto lang. Tanang nadaptan karong buwana, pulos lalaki og ang kinabataan nga nasakit ang masuso nga wa palay usa ka tuig ang pangidaron. Wa hinoy nakalas tungod sa leptospirosis. Wala tay namatay, puros ni sila buhi, manageable ra nato ang leptospirosis. Wa ipadaplin sa IPHO ang posibilidad nga mosaka pa ang kaso nining sakita tungod usab sa baha nga masinati diin masagulan og ihi sa ilaga nga maoy magdala og leptospirosis. Bosa mi pahimangno ang IPHO nga kanunay magmatngon og kung adunay simptomas sa sakit, modangup dayon sa mga health center o sa mga tambalanan. Mag-careful lang gyud ta kanang ma-expose kana ganing naatay sa mud, sa tiil or anywhere sa tong body niya ma-expose ta og mga dirty nga water. Samtang giawhag sa tinugyanan sa panglawas, dili usab mo kumpiyansa sa dengue. Bisan og mikunhod kini og 33% base sa dengue surveillance report Morbidity Week number 32 sa RESO 7. Base sa data sa RESO, adunay 7,567 dengue cases sa Central Visayas nga mas ubos itandi sa 11,360 cases. Nag-edad og duha ka adlaw ngadto sa 94 anyos ang nataptan sa balatian ug aduna usay 16 ang nakalas. Sa Cebu Province, Morbidity Week 32 from August 3 to August 9, no? Sa Cebu lang ang atong nakuha nga dengue cases is 3,640. No? 3,640 na pitura ang patay ani. Ang pagpanglimpyo sa palibot ug ang panagtambayayong sa katawhan ug sa kagamhanan ang gihingusgan aron masumpo o malikayan ang balatian. Kaning dengue di ay wa gyud gipili. So kinahanglan ta manalipod sa atong kaugalingon, no? Bisag unsay edad nato, manginahanglan ta nga manalipod gyud ta sa atong kaugalingon sa pamamaagi sa gitawag og 4S, no? To ang atong 4S mo nang search and destroy, no? Seek early treatment, seek self-protection, and say yes to fogging, no? Or misting. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.